Yan guys. Ang lakas guys. Ang lakas guys oh. Daya ka rin. Sana guys, ayaw lumitaw. Yan na. Yan na guys. Tanida na lapis siya pala eh. Lapis na eh. Yan. Lapis siya. Lapis ni Jesus, lapis. Kaya mo na yung mga tayong daya na kaigin. Ang nakatang napakatang. Yan. Ayan guys. Ayan. Oh, lakas. Lakas guys oh. Live po. Umre pa. Lakas guys. Itulah kayak plastik. Kayak plastik. Alam niya po. Nakalapila yan eh. Ayan na oh. Yan na. Matras na kayo, matras ka rin, matras ka. Ali, baba may kayo ni. Ayan, baba may. Ayan, ayan, malapit na mo yan. Ayan guys oh. Tuna. Tuna no? Eh may kuha ka
Kaya nga. Kaya mo na yun. Parang dayara. Otang burike, dagog na, dyan natin, yan yung mga kanor. Yan! Kaya kaya mo lahigan yan. Anong kilo? Mapakliya, mapakliya. Nakabilog na pa mo, Demo? Ayan, uli natin guys, isang lapis. Ayan, tsaka isang tulat, talakitok.